Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Nganog niya ka mandagop na ko ron. Ang inyo di ay kapatiran sa espiritual. Wa na ko ipaki niya na ingrasya. Tungod ba kay mas bugat pa ang dugo kaysa tubig? Ingrasya. Kalimtan tauna ka ng mahina. Dili kini ang hustong panahon aron ato ka nang isgutan. Niya kita sa kritikal na sitwasyon alang sa imong anak ug sa akong alaga. Uban ni ko nga to sa lungsod sa La Tierra. Unas, Kuyugi ko. Manggikan ta karon dayon. Sige na, ingrasya. gustuhon ko man unta. Apan dili ko ingon di anak kasayon makabiya ni ning bae nga way pagtugot gikan sa akong agaon. Dili ko nimo tabangan. Sa gikaingon ko na nimo nga nabalaka sab ko para sa akong anak. Apan dili ko magbuot-buot sa pagdesisyon og biha dinhi. Ikasuko kada ni Sir Maynard Benavides. Buisit. Buisit. Kipaliparan ko ni ingrasya. Kipalakot ko ato babayhana. Buisit. Ala, uy, saan nagkaanak ko sa pagbalik nga to sa nahimutangan nila ni yung Jumari aron pagdain ng gisugo niya nga mga gipamalit na populasyon. Ala, uy, unsa nakakaroon na nahitabo nila nga nibuto man ang bulkan. Ala, auto na si Arminard. Nakitaan yung kahatingali ko niya. Patay na gid ko rin ini. Aki! Sir Minard. Simbirgwinsa! Hain karon si Iho Jomari o Krisya! Sir, kuan. Tugan! Sir, oy, buhiin lang akong kwelyo, sir. Sir Minard. Tugan! Kung asa karon ay akong anak, uban sayang hinigupa. Kauban po si Padre Ferdi, sir. Bahala tong pariya. Og mapudlong to siya. Ang mahinungdanon ka na ko mao si Iho Jomari og Iha Krisya. Tunga pa sila sa dakong bukid sa Olympus. Nga ang tumoy nga bahin, nagalburutog, nagbugwag, mga nagkayong lavag mga bato. Unsa? Niala ko ron din ni kay sayo man kayo ko nilang gisugo. Aron mamalit sa mga gikinahanglan, sa mga sa pagkaon, o uban pa mga kinahanglan. Unsa na kini tabo nila karon? Padayon ra ba ang pagbaha og lahar sa dagkong kasapaan sa La Tierra? Nabalaka mo sa gani ko. Kay mo balik naman unta ko dito silang nahimutangan. Pero naglinog man og unya gisundan dayon sa pagbuto sa bulan. Tanas ka ang bahay. Adto na lang daday ka ng imong mga kinumpra make. Sir Minard. Way kabutangan sa kong gibati karong kahingawa sa akong uniko iho. Kinahanglan nga may mahipos akong impormasyon kung asa na sila karon si Iha Krisya. Nasa state of emergency karon ang tibuok La Tierra. Wag yun kong magdahom nga sa akong paglakaw o paghimo sa gisubo ni Dong Jumari. Mahitabo ba di ay ang ingon ni ini? Kadako ba ning kalamidad ni Igo karon sa La Tierra? Ano sa naman kahit nahitabo karon nila? Ang layo-layo ra ba nga mong gikampuhan paingon sa ubos? Ginoo ko yung taon. Ikaw nala'y bahala nila.
matirang matibay unta sila, Lord. Oh my God, mao na inang nahitabo, Maki. O, Brina, nabalagang kayo ko nila. Si Tito Maynard, nakita ko sa bangiyang kahingawa alang nila ni Jo Marie ug Miss Krisha. Gusto unta ko musuway og balik sa tiilan, yanang dakong bukid. Pero nakitaan man kong Sir Maynard. Delikado na kayo ang maong dapit. Nasud sa danger zone ang tiilan nga bahin sa dakong bukid. Grabe, hoy. Bangis jud kayo ang maong bulkan. Kay hangtod karon, nagsigi pa man ang eruption. Sige ba? O burag nagkaana ba og kapatag ang ibabaw nga bahin? Bitaw no? Nayo, makita man gika dinhi kay habog man kaayo siya. Mao yun. Hindi pa kita pag-alburutuan ang maong bulkan. Tanawan ninyo, nag-anam-anam nga midahili ang ubang nga portion sa yuta niini. Muraog ni anam o kapatag ang ibabaw nga bahin sa may crater niini. Mao kanay among nakita karon ni Maki mamatar sila. O sa pala ko alagat sa iyo, Mr. Parsino, ha? Makikita unya ako kanimong Professor Swami. Usaon niya ning mga adlaw. Okay. Kana wala problema. Ikaw solte lang kanos, o asa ba, ha? Usa ka limda kang inyong supremo. Inutil siya. Ako no comment lang bahil ala isuwain mo giingong kalon, ha? Kaya ako na kumala ko patahon sa Senior Supremo Maynard. Kamu og kami managsamara ang Dios nga gisimba. Apan ang managlahi lang mao ang doktrina ug ang espiritual nga sistema. O niya? Mao nga samtang dili pauwahi ang tanan, dangop na kamo sa kamaturan alang sa proteksyon sa imong pamilya, negosyo ug sa kaugalingon nimo mismong lawas ug kalag. Osa? Hangtod sa ato niyang panagkita, Professor Swami Sandivar. Bye. Taas na ko og agi, Maynard Benavides. Dili ko mulunga hangtod nga ang akong kulto mao'y mobarog nga madaugon. Ong lukatik, ari lukatik, nung upoyak, rakutin dasan kaupmane, wamani. Kasalikan ka man di ay nga mo maniho og sakyanan, Sofronio. Nakaday kayo ako sa imong tinad-an. Salamat, Amahang Varsino. Musuhod ko sa simbahan aron mangumpisan. Siya gyud ka na. Si Punyong. Bisag unsaon ako suling-suling o tanaw. Siya gyud na. Nagsandig siya ni anang itong nga limusin. Nag-unsa man ka na siya dinhi sa simbahan. Dako di ay ka na siyang buhi. Ako siyang duulon. Naglibog ko.
Nisod ang satanista sa simbahan. Ikaw gyud lagi kini. Oy, Kaila ka pa ba nako? Nahinumdum ka pa ba nako? Ingrasya, ikaw kini. Ay, pastilan. Nagkita gyud ta din ron nga walang dama. Kumusta naman ka? Asa naman di ay kakaroon nagtrabaho? Ni anak ko sud sa simbahan. Oh, uy, naaman sa gawas niya ng kumpisalan ang pari nga si Padre Elmer Lacerna. Wa pa di ay siya magsugod sa pagpakumpisal. Ay maayo noon kay wa pay laing mangumpisalay. Ako pa ang una nga ni akaron. Padre Elmer Lacerna, maayong adlaw kanimo, Padre. Mayo kay ni Agana. Oh, Gipaabot ko ikaw, Ingrasya. Varseno, Kumusta ka? time pa, nganong iguni ana ang tingog nimo? Dunay makina ang akong liog nga mao'y nagkontrolar sa paglihok ug sa akong pagsulti. Unsa? Pagkadugay na sa panahon, karon lang kita nagkakita og balik, Ingrasya. Tinuod ba nga si Minard Benavides mo'y nagbuhat kanimo sa imon? Ha, Varseno? Sobrang kumpiyansa sa among pagkamanaghigala. Varseno? Gila ko siyang higala. Suod yun kayo kami. Pero Gitrayduran kaniya tungod sa akong igsuon. Mao ba? magbayad yun unya siya sa akong mga kamot mismo. Magbayad yun unya si Minard Benavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!